Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Unsa, Aida? Si Chief Ojirax? Maoy inyong big boss? Oh, Rinaldo. Dili ko makatuon ini. Tuon na lang aron ta madali. Ay, panghabwaon na akong backpack ang mga alahas ha, nga akong giturn over ni Chief. Oh. Nara. Ni Rinaldo, tanawa kini. Naara ang mga alahas, Rinaldo. Salamat. Salamat mo, Aida. Sa imong paghatag din pagbalik sa mga alahas. Salamat. Karon, mutuo ka na nga si Chief Ojirax mao ang among big boss. No. Dili ko makatuon ini, Aida. Dili. Nasad? Ay, mau ka na, Pito. Wa pa ganit na to. Matuman ang una niyang gihatay nga misyon na sa ilain. Mau lagi. Nanawag siya ganina. Kayo biyang piktusan. Wala ba tayo swildo da? Mau. Usa may yang gisugo na sa nato, boss. Ipapangita si Aida. Usa? Uy, iban na mas iyang mga kamot sa Aida. Kayo, misyonin din magiging niya. Gani, naglibog po gani ko. Gani. Grabe ha. Ningil sa tagswildo, unya na ng laing misyon ay. Unya na ng laing misyon na yan, atong buhat. Ningil sa ta, cash on delivery ba? COD. Ana, boss, COD una ta. COD, sa magkamaksim ka rin. Ayan, laing sa kayo ng one swildo. Sa naghatay parcel, COD. Di kay mura, kabantay ka. Mura deta, nagparcela ng gyurin kalakihan ni mo, Pito. Halp mo lang. Kabantay ka, boss, kabantay ka. Mapa. Watay kwarta, pero daghag isugo na dos big boss. Bayaring kahimtanga. Ay, dugay na daay nga may palinog pinuyanan si Aida. Asa man ka na ko siya makita. Ay, una ko'y paglaom ini nga makita may pagbalik ni Rinaldo. Carmela! Oh, kinsa itong isang pizza kungan? Agapito. Gusto man ko apo ay. Unsa may gusto ni mo kanong lalaki palitan ti ka? Pagpalit ra og utanon kay mag-utan ko. Sige lala. Adto ko sa merkado kay magpalit ako. Ay, ikaw lagi gyud kini Carmela. Nganong nakailaman ka na ako manang? Ay, nalimot ka na nako. Kinsa ganito ka manang? Ako si Lucila. Ang apuhan gani ni Aida nga nagbuhi niya. Ay! Ikaw ni nang Lucila! Ako in town. Ay, nag-inasara na lang ko. Kaya wa naman si Aida. Unsa? Ay, maday siya nang. Siya pa yay akong gituyo sa pag-ani. Pero may nakasulti na ako. Nadugay na ko nung nga nibalin og pinuyanan si Aida. Ay, lain na magipuyan ni Aida. Unsa nang Lucila? Hain mang napita kay ako siyang atuon nang. Muduaw ka? Oo, gimingaw na ko sa akong beshi. Nahala, duawa si Aida sa presyuhan kay Mila. Oh, napreso si Aida? Ngano? O sa inong nang Lucila? Si Mama Carmela kining akong sugatan. Mama Carmela, amin ko ma. Hey, pawa! Mama Carmela, amin na lang ko. Weset ka! Ma. Ay. Love gyud ka Mama Carmela. Balak unsaon ko nimo sa pagpasakit. Love kay tika. Malo kay ni akan na Carmela.
Igoton ko sa may makaon diha ma. Ay, wa pa'y linuto nga sudahan kay napapalit pa kog utanon sa imong anak. Sa, gusla nagsigsoroy. Sabay gusla ba ma? Wa ko magsuroy-suroy lang no. Dunay purpose ang akong pagpiya dinhi ganihas bay. Nangita ko sa amahan ni Agapito. Ay, Agapito, nangumpra po day ka? Lain sa kayong musayaw o. Baka suroy-suroy lang. Nung sabit ng pasilya, oy. Niya, ganis merkado, mangumpra gina din eh. Maan kong buang ang nagbisikog katawa. Natural, ngumpra yun. Kanya sa merkado. Sisig katawa ba yung taka mo lang kang tabi di Agapito. Eh, ikaw no, liwat di kay kang madidolor nga imong apuhan o akong BFF, insultador. Di man na insulto nang. Ingon man gud nga ang mangumpra po di ay ko. Ingon kan ngumpra po di ka. Natural kay merkado. Lain sa kay dinig di ko mangumpra. Bitaw nang gisugo ko sa imong madidolor og utanon kay mag-utan siya. Kay gusto siyang mukaon og utang nga Bisaya. Ay, ayaw na lang pagpalit og utanon Agapito. Kay di nakakumpra na ko. Sukad nga nasira ng kanan ni Matso Guapito, nagtinda-tinda naman ko sa amo. Ari na lang palit sa linuto kong utan Agapito. Unsa, nangita ka sa amahan ni Agapito. Unta. O sa may palito na tong patignaw. Ako man tong nasugatan. Ay, utanon lagi, nabungol ka. Nisulti na ko ganina nga utanon kay nag-carb naman, nag-rib kog utan Bisaya. Way lain, utanon yun. Bitli ana uy. Hoy, badli para nimo. Para na magduhan Agapito. Yummy utan. Yummy utan. Mura man kagikapoy o gilaay. Nga naman na. O sa ganito yung mong gisulti. Nangita ka sa amahan ni Agapito? Ay, dito ko sa akong bishi nga si Aida. Kaya abi na akong gihibaw siya kung asa na nagpuyo ang amahan ni Agapito. Ay, maayo kay nakaunahon na kagpangita sa amahan ni Agapito. Unya, sa may resulta. Nagkita mo ni Aida? Wa. Hain man dahil imong bisye. Ay, napriso man na siya. Maisulti si ang Lola Lucel nga. Mo'y nagpuhi niya. Unsa? Unya? Pakyas ko, Mama Dolor. Kung asa na ko makitaan ang amahan ni Agapito. Nana nimo ang mga alahas. Magamit na nimo kung magsugod kag bag-ong negosyo, Rinaldo. Unyan ko magsugod og negosyo, Aida. Kung masitol na og madagpan ang mga kriminal nga nagpatay sa akong mama. Papa o mga igsuon. Unsa? Kipatay sila? O dako kay ikatabang sa mga kaso. Unsay? Imong mga kauban sa pagmangawat sa lahasan. Mausabang nisod sa Mumbai. Ug unya, gimasakir nga akong pamilya. Sila si Picto o si Boss? Mo ba ka na ilang mga ngan? O Rinaldo. Pero ano nahibaw ka man nga sila? May hidden CCTV camera kung gitaod sa gawas og sud sa kumbaya, Aida. Tungod kay nanaganan akong daan. Kaya ko ikatabang ang CCTV camera kung doon ay mga datang tao. Tuod ban, nagamit ginako kini. Mo'y akong gihatag nga ebidensya sa tinugyanan sa balahod. Ini ako'y kopya sa CCTV footage, Aida. Unsa man gusto ka mo tanaw? Tanaw kini. Aron imo masaksihan unsa kasalbahis ang imo mga kauban sa sindikato. Kapito, puli na ka? Kuyog ka? Kuyog lang, kintoy. Kapito, naman ko yung dungga ni Lala Dolor ni mo nga nag-iskot og USB. Usam na yung USB ha pa? Nahimo ko mong sultihan sa tong gingon sa imong lalang USB. Ha? Kapito? And
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!